Ako'y muta day. Atay akong kuligo. What's up, mga higala? Ako na po ninyong ubos nga alagad, Dre! Wow! Naa na po tay bagong video karon nya nga atong hisgutan karon. Siyempre kitang tanan na man gyud mga amigo, no. Nya sa kani nga video, atong hisgutan ang mga klase sa amigo. Daghan gyud ni sila bitaw. Pero una, click sa subscribe ha, nya notification bell ba para updated ka sa mga labas nga video ba. Maglingaw-lingaw lang kita, promise na. Intro, let's go! Can't stop. Pinakaunang klase sa amigo, mga higala, kana bitaw gyud imong amigo nga way uwaw. Ay, si katawa. Wa gyud uwaw bitaw. Kanang umusuroy sa inyo ha ba nga murag siya'y tag-iya sa inyong bay. Magsige pa gyud pangayo niya. Demanding kaayo bitaw. Oy amigo, nindot sa inyong bahay, amigo oy, way human-human. Daghay ko kape ni kami niya, daghay ko bahan kay gutom lagi ko, ko'y kaon. Hiluan unti ka. Wa gyud uwaw. Ang buto giunsa na sila pagpadakos ilang ginikanan, mga higala. Ikaduhang klase sa barkada or amigo, kanang bitong manyakis, kanang grabe gyud ka manyak, kanang halos tanan na lang bisag batig naong hala manyakon gyapon niya. Migo. Oh. Daghan nag-checks lagi dito, migo, mga lagmi ra ba kayo, migo, nya kay. Unya? Lagmi kayo pero ang katod yung mama ni Pulano lagi, migo. Buang ka? Asa mama ni Pulano imong gapil-apil? Lami ang gud, migo, aslom-aslom pa to. Grabe gyud ka manyak, hasta mga idaran giapil-apil. Maputlan unta kag. Ikatulo nga klase sa amigo, mga higala, kana bitaw imong amigo nga magsigig maoy pero bisag kung saon imong advice, magmaoy gyapon. Ay pinagtagpo, ngunit hindi dinadana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Migo, naunsa man ka? Buwagan lagi ko, migo. Buwagan uyab nimo. Awa, sigmaoy niya dito sila uyab, pakauwaw las kalibutan. Ikaupat nga klase sa amigo, mga higala. Kanini ang mga amigo nga murag mao ni ganahan sa kadaghanan. Kanang imong amigo nga magsigig pang libre. Kana gyud, pero malas kay ko kay ako wa ko'y amigong ingana. Migo, laag ta, migo, kuyugi ko magsuri-suri, migo bi. Na wala gyud kwarta, migo, nya. Wa ko'y magasto lagi, migo. Ako'y bahala nimo, libre unti ka. Na, ayaw, migo, ay mauwaw ko nimo, migo. Na, mautangan na punta nimo. Ayaw pagunahuna na, amigo, gud ka, ako'y bahala nimo lagi. Kani ang mga tao nga nindot kay amiguhon, pero di lang po ta mag-abusar kay baga na po kay tagnaong. Ikalima nga klase sa amigo, mga higala. Kanining amigo nimo bitaw nga daghan kay kog kailaan eh. Daghan jud kay kog kailaan eh. Iyaha tanan istorya. Di na lang ka pa istoryahon kay bisag gamay istorya iyahang sumpayan tanan. Iyaha tanan istorya gyud, ambot na lang. Migo, ning uli naman dito atong usa ka amigo, no? Oo lagi, ning uli na bitaw, matay putian na bitaw, migo, niya kay daghan ako no kay sa kwarta, nagdapag yun sa uyab pag uli niya. Oo lagi, niya kay librehan man kuno ko niya, yung manlaag man kuno unta mi sa Ocean Park na ninduta dito, migo, katulad yung dito mi, daghan kay dito nga mananap lagi ni mga dolphin, mga tarantula, mga buaya, sirena na lay kuwang dito, gilibrehan ni kanya pangadto. Oo lagi kuno unta, manuro lagi ta mo dito niya kay mauwaw manggugo. Nabuutan kin amigo, ay ayaw ka uwaw, amigo. Kusog naman libre bitaw ng tawhana. Lagi mag-inom lagi kuno unta mi nya kay oo na para hubog kin amigo nya kay samot na karon nga bag-o nang uli na. Nanindot na kay ng mga imnonon yung gipangdam, mga mahalon kuno kayo yung mga imnonon yung gipangdam. Matay nindota kay inom bitaw ng tawhana. Amigo. Oh. Sakto man kamigo. Unya. Pero sakto na. Mao ni ang klase sa amigo nga matagbaw kag sakay-sakay, bisag puol na kayo yung istorya sige lag balik-balik. Kinaulian nga klase sa amigo, mga higala, kana ning imong amigo nga magsigig panghuwam nya di na iuli. Migo, pag mo kasi mong gitara, gitara ha, salamat! Electric fan mo, Migo! Headset na lang po, Migo! Speaker po! Salamat! Palihog pud in town, ipanguli pud tanan ninyo inyong gipanghugman kay mga tag-iya ana naghuwat ra ba? Di ra ba lalim po ning maghuwat ha? It's like heaven, lost in the sound. Bitaw bisag ingana na sila, pero amigo man gyapon nato na sila nga gitawag, di ba? So bisag sagdi na lang ingana na ilang batasan, antusan na lang, total amigo bitaw nimo, no? So mao to, shout out din sa tanan akong mga amigo. Kailan na mo og kinsa mo. As permi na kong isulti, enjoy your life and relax. Long live!